Daghanang misuporta sa mobile blood donation activity nga gipahigayon sa Barangay Gymnasium sa Barangay Mambago A Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Kaysa 39 ka mga volunteer donors, 35 niini ang walang pusong nakadonar og dugo. Apan dili basta-bastang makadonar og dugo ang usa ka volunteer kay nanginahanglan kini moagi sa check-up, blood testing ug uban pa. Ang aktibidad gipakusgan sa Barangay Mambago A LGU. Igakos kauban ang Rural Health Unit Samal ug City Health Office ug Davao del Norte Blood Bank tungod sa nagkataas nga demand sa dugo sa probinsya nga gamiton sa mga nanginahanglan. Ang nakolektang dugo gidala sa Davao del Norte Blood Center nga kabahin sa blood supply sa probinsya. Makabenepisyo sa dugo ang mga pasyente nga residente sa probinsya hilabi na sa taga Samal Island. Gipasabot sa lokal nga gobyerno sa Samal nga ang voluntaryong pagdonar og dugo pagpakita sa kaimportansya sa volunteerism ug aron adunay magamit dayon nga dugo ang mga pasyente. Usa sa mga benepisyo sa pagdonar og dugo mao ang paglikay nga mahimong lapot ang dugo, mapaubos ang risgo sa arterial damage, heart attacks o problema sa atay. Mapaayo ang blood cell production o guban pa. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!